Mga higala og mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magkapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermohinis Macarayo, magapanghinaot nga nagapagpaluna na kamustag sa tagsan niyo mga lingkuranan uban usab sa inyong mga tagstag sa mga reducit aron sa ingon yana. Magamit ninyo sa pagpamati ni higyo na karon sa pagtunato sa mga maturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga patalihugan ni Sibihan sa Power Radio sa Villanueva 97.9 o mabati niyo magsugod kita alas 7 lungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion o mabati usab ninyo kining programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi karong alas 8 sa gabi hangtod alas 9 sa Waikurat Radio FM sa Balingasag. O dito dapit sa Radyo Ultra mabati usab matag alas 11 sa buntag matag Domingo kana hangtod matag alas 10 buntag umulungtad hangtod sa alas 11 og sa RPN Channel 5 sa Teleradyo mabati usab kini ang mga langitong lamdag sa kinabuhi alas 12 hangtod sa launa sa kahaponon. O kini nga tulmanon padayon nga inyong patalingon dito sa dapit sa makaadto kamo dito dapit sa Iligan sa Radyo Bandera magsugod sa alas 3 kahaponon mulungtad hangtod sa alas 4. Dito sa Calamba sa Bato Plaridel mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod kana sa alas 6 bulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon matag Domingo kana. O dito dapit sa Dipolog mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod alas 12 bulungtad hangtod sa launa sa kahaponon. O gingon usab sa Pagadian mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi matag Domingo lang gyapon magsugod sa launa bulungtad hangtod sa launa media. O dito sab sa Visayas area mabati ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa DYLA mabati sa magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 12:15. O sa uban pa nga mga estasyonan nga makaprogram ang mga ministro sa PBC mipahibalo namo kana sa kung doon na mahidugang estasyonan nga nakasulod ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab ninyo mga tigsunan mga tabinawan? Kini karon yung inyong igsoon Brother Mario Arlitot Sabit magapag-uban karon ining usa ka taknang tulmanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagdayon mga tigsunan, ihatag ko uban pang ministro. Kamusta kaninyo mga kaligalaan o tigsunan kung inisap si Brother Romira Camus mga kataglayong karon sa paghatod sa maturan. O aron pa padayon magpaila pa karon ng usapa ka. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga igsunan kaninyo lagat sa kanginan Evangelista Brother Gisril Macarayo nga moyusa nga makiguban kaninyo ning taknaa aron sa paghisgot sa timay balik ko kamo ngadto kang Hermohinis Macarayo. Nining higayon na karon mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Dili na to tagsaon na lang ang pag kining sangpit ang mga ngalan sa nagsuportar nining programa nato mga langit ng lamdag sa kinabuhi tungod kay bililho ng atong oras nga nining higayuna tungod kay dunay mga isyu nga atong tubagon nga gibuhian sa kaatbang Mitchell Bindilio kanunay nga nangatake diri sa pagtulon ang PBCM mga ministro busa kini mo ay atong asikasuhon usbon nako na lang pagpangumusta sa tanan ug pagpasalamat ipaabot nako ang mga pagpasalamat sa tanang mga kaigsuonan nga nagsuportar nining programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi ug sa matag programa sa radio station nga nakasulod ang mga ministro sa PBCM sa pagwali pasalamatan namo kana kay wala dili ta maka program sa nagkanilain nga radio station ug wala magsuportar ang tanang mga kaigsuonan aron nga makapalit kita og oras. Nining higayon na karon ang atoa mao nga ang pagtubag sa isyu nga gibuhian kay kun kanus si Mitchell Bindilio magsigig tagaw-taw, magsigi siyag atake diri kanamo. Diha sab ang sige pong tubag sa mga ministro sa PBCM. Sa makadaghan na akong gibalik-balik sa kahanginan, kung wala manghilabot ka namo, di gyud mi manghilabot lagi na. Naas Proverbio 3:30, palihog pagbasa Brad Warlito, Proverbio 3, palihog pagbasa sa kapitulo, mabasa diya sa 33, palihog pagbasa. Proverbio
sa kapitulo 3 bersikulo 33 palihog pagbasa kay tan-aw nato kung unsa di ay gisulti diha sa balaang kasulatan. Ingon nini ang nagapahayag Brad Macarayo sa maong visitar. Ang pagpangraot ni Diha sa kuan Brad Warlito, palihog pagbasa diha sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 30. giingon din sa pagpahayag Brad Macarayo, ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gibasikaran kung siya wala manghilabot kanimo sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Busa dili man ni ang amo away sa kining physical nga kining ginamit ang kusog, ginamit ang kamot ug tiil, kundi ang naa kanamo nga away utigi kinirang unsa man kining away sa rason, tigi sa katarungan, kay naa sa balaang kasulatan si Salomon may nagsulti ana. Unya si Salomon anak man ni Haring David. Palihog pagbasa gani Brad Rome sa nakasulat sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 1, tanawon ta kung kinsa ni si Salomon, kay mao may nagsulat sa Proverbio. Tanawon nato kung kinsa kini si Salomon. Ingon ni Brad Macarayo ang masikar ni Kumasitas, nag-ingon din ang mga pulong sa magwawali. Ang anak nga lalaki ni David, hari sa Jerusalem, kakawangan sa mga kakawangan. Bisag diha lang ta kutob. Ang kanang gisulti diha nga kana day si Salomon, anak day na nga lalaki ni David sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon si Salomon mo ay nagsulti sa 3:30, ayaw pakig-away sa imong isig katawo kung siya wala manghilabot kanimo. Unya karon ang pangutana, mo na prinsipyo sa nga gibuhian ni Salomon sa iyang pagpagalagad, iyang amahan si David. Sa gisulti ni David sa iyang prinsipyo, giingon nga ayaw pagpakig-away sa imong isig katawo kung siya wala manghilabot kanimo. Sa ato paduna po di ay away nga mahitabo tali sa prinsipyo nga gibuhian ni Salomon, anak ni David, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon literal o kining ang pagpakig-away nga mahitabo kung ang tao manghilabot, amo nang mahitabo nga dunay away. Pero unsang awaya? Away ba sa kining ginamit ang kusog o ginamit ang kamot og tiil? Ang tubag dili. Ang away nga gipasabot na as Proverbio, palihog pagbasa gani Brad Jisrael sa Proverbio kapitulo 25 bersikulo 9. Tan-aw nato kung unsa ning giingon nga kung ang imong isig katao makig-away kanimo, pakig-away sa, pero ang pakig-away nga gipasabot lantogi binayluays rason ang gipasabot. Unsay prueba Brad Israel? Niya basahon ta sumala sa gisitar mga sitas, pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig katawo lamang ug ayaw pag ibutyag ang tinago sa ubang tao. Bosa, naagyo day sa balaang kasulatan nga pakiglantugi sa imong katungod. Busa naa gyud ay lantugi nga mahitabo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon susiyon ta sa panahon sa mga apostoles, kay sa atong gibasa sa panahon man na sa atong Ginoong Kristo, sa nila pagpangalaga ni David ug ni Salomon. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gideklarar ba gyud sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo nga duna gyoy bugno nga mahitabo nga binayluays rason o katarungan sibo sa pagtuo Brad Rumi na abag yun sa balaang kasulatan. Niya Brad Macarayo din niya itong mabasa sa kasulat sa unang Timoteo kapitulo 6 sa iyang bersikulo 12 na gingon, pakigbugno diya sa maayong bugno labot sa pagtuo, kadayoni ang pagpupot sa dayon kinabuhi nga ngadto niini gitawag daw o nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi. Busa na aday sa Biblia nga pakigbugno sa imong isig katao, sa imong katungod uban sa imong isig katao. Busa na adi ay nga labot sa pagtuo. Busa na ayo day sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Now dunay mga, pero ang prinsipyo nila dili mahitabo nga mahitabong bugno sa katarungan kung walay manghilabot inana ra nga sistema. Tungod kay ang mga apostoles ready sila daan kadunay. Kung dunay mo hilabot,
O doon na sila pagpakigharong unsa mang harong nila mao kana ang harong sa rason, harong sa katarungan, ginamit ang balaang kasulatan. Palihog pagbasa Brad Israel sa prinsipyong gibuhian ni apostol nga si Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 versikulo 7 nga bahin sa ilahang mga hinagiban nga kun dunay magapanghilabot kanila dili nila kana pasagdan kun dili kana gyud ila gyud ang entertainon og doon na sila mga hinigiban nga ikuptan sa walang kamot og sa tuo. Sumala sa gisitar mga sitas giingon sa sinultihan nga maminatud-on og sa gahom sa Dios pinaagi sa mga hinigiban sa pagkamatarong alang sa kamot nga tuo og sa wala. Busa naagi day sila giingon nga sa sinultihan matud pa ni apostol nga si Pablo sa sinultihan nga maminatud-on og sa gahom sa Dios naa di ay pinaagi kuno sa hinagiban kuno nagikuptan sa walang kamot og sa tuo. Unsa man ang hinagiban nilang gikuptan sa walang kamot og sa tuo? Dili literal nga hinagiban. Ang hinagiban nga ilahang gikuptan kining giingon mga katarungan uban sa gahom sa Dios. Basahon nato sa nakasulat sa ikaduhang Korinto 3 o 4 giingog 5 giingon kay bisan tuod kami nagagawi diya sa lawas kami wala magpakigubat pinasubay sa unod kay sa mga ang mga hinagiban sa among pagpakigubat dili man hinagiban sa unod kundi dili tungod sa gahom o makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang mapaytas-ong babag sa nga nagaali batok sa kaybalor sa Dios. Bisag di lang takutob. Ang mga pangatarungan di ay mao di ay hinagiban sa mga apostolis sa ilang kapanahunan, sa ilang pagpangalagan. Niadtong unang panahon ug dunay manghilabot kanila ang igatiman sa doktrina aron pagpalambo sa pagtuo o sa pagtulon-ang PBCN sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Pero dunay manghilabot ang doktrina pwedeng dito sa tumoy hisgutan pero ang prinsipyo doktrina gyapon nga gisugdan na sa mga alagad wala pang atong Ginoong Kristo panahon pa lang David ug di Salomon panahon pa sa mga apostolisab naa mabasa nga sila sa ilang kaugalingon ready kanunay kay doon naging manghilabot inanara sa PBCM sab doon ay manghilabot kinsa may nanghilabot Pastor Mitchell Bindilio nagtuo siya og ang iyang mga isyo dili namo tubagon daan pa sa unang kapanahonan sa panahon sa mga propeta sa una bisan pa si Job ngani sa ila ganing kapanahonan doon na gani sila mga prinsipyo nga gibuhian si Santiago nagstorya si Apostol Santiago nga si Job doon na mo gikuha nila pug panig-ignan sa pagpangalagad unsa ang prueba Brad Israel ang prueba ni ana basahagan ni Brad Israel sa nakasulat sa Santiago 5 versikulo 10 hangtod versikulo 12 kay tan-aw nato ang unsay gisulti nga sa mga apostoles atong Kristo usana si Apostol Santiago niya sumala sa gisitar nga mga sitas kay ato sa ning giplastar daan para nga ato ni karong iplastar ni mga sitasa kay para nga ang mga nagsunod sa atong programa makaingon ingon ani di ay ang sistema di ay ngano nga naagyo day nahitabo nga pagtubag sa mga ministros PBCM dili din ni bag-o din ang atong kapanahonan kun dili naa na din sa una din kapanahonan. Sige, palihog pagbasa Brad Israel. Unsay gisulti ni Apostol Santiago. Niya sa Dios gingon mga igsoon ingon sa panag-ingnan sa pag-antos sa pagpailob pagpailob. Palandunga ang mga propeta og na nagsulti tungod sa ngalan ni sa Ginoo. Tan-awa gihimo ta ang pagpangalipay kanila nga nagpaka-antos og nakadungog kamo mahitungod sa pagpakaminantoson ni Job og nakita ninyo ang katuyuan kaniadto sa Ginoo unsa gayud gingon makapatarunganon og kaluloy-on ang sa Dios 12 gingon labaw sa tanan mga igsoon ayaw gayud kamo pagpanumpa bisan pa sa di ala takutob sa 12 sa 11 busa sa gibasa paladungan ninyo unsa ang pagkamainantuso ni propeta nga si Job munay prinsipyo nga gisulti po ni Apostol Santiago na malandong sila kung magisgotas pagtuo ni Job ngadto sa Dios kung dunay magapanghilabot kaniya bahin sa iyang pagtuo diha mahitabo ang lantogi
ngani si Apostol Santiago nagisgot sa ngalan ni Job. Si Job sa unang panahon ready kanunay sa mga katarungan. Unsay prueba Brad Rome nga si propeta nga si Job nga gisangpit ni Santiago nga gihimo nilag panig-ingnan. Kun kuhiton si Job sa iyahang pagpangalagad ni Jehova, ang katarungan ni Job plastado na daan. Unsay prueba? Dinhi Brad makarayo atong mabasa sa Job kapitulo 23 bersikulo 4 hangtod sa 5 nagiingon. Ipahimutan ko ang sa iyang atubangan ang akong katarungan ug punon ko ang akong baba sa mga igalantugi. Busa punon ko ang akong baba sa mga igdalantugi. Gipahimutan ko. Usa man ang prinsipyo ni Job. Gipahimutan ko sa iyang atubangan ang akong mga pulong igdalantugi. Munay giingon nga mga akong mga katarungan. Sa ato pa, ang katarungan ni Job plastado. Sa diha nga kuhiton siya, sa dihang hilabtan siya, mo nang kanang naa sa nakasulat sa proverbio nga ayaw pagpanghilabot sa imong sikatawag, wala manghilabot kanimo. Pag dunay manghilabot kanimo, mga tarungan unay hilabtan ang imong pagpangalagad o ang imong ang imong baruganan. Si Job sa iyang prinsipyo, gipahimutan ko ng ako mga katarungan. Unya giingon sa pagpahayag nga giingon sa pagpahayag nga giplastar na niya. Karon, unsa man ang mga giplastar, ang mga katarungan, unsa na mga katarungan ang giplastar ni propeta nga si Job, Brad Warlito? Dinhi mabasa Brad Bacarayo sa nakasulat sa Job sa iyang kapitulo 14 bersikulo 4 sa 5 giingon dinhi sa pagpahayag, kinsa ang makakuha og usa ka butang nga mahinlo gikan sa mahugaw, walay mausa sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan. Ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo ug ikaw 14 man na imong gibasa sa Job kapitulo 23. Kapitulo 23 bersikulo 4 ug 5. Ingon ini Brad Bacarayo sa maong Kapitulo pagpahayag. 23 bersikulo 3 o kapitulo 23 bersikulo 4 ug 5. Ingon ini sa maong pagpahayag. Ipahamutan ko sa iyang atubangan ang akong katarungan ug punon ko ang akong baba sa mga iglalantugi. Hibaluan ko ang mga pulong nga iyang igabutang kanako ug isabtan ko ang bisan unsa nga iyang igasulti kanako. Sumala sa pagpahayag Brad Bacarayo. Busa katong giingon ni Job sa iyang gisulti sa nakasulat sa Job 13:18, gibasa ni Brad Rumi kaganiha. Mao katong giingos pagpahimutan kong akong katarungan. Diya sa gibasa ni Brad Warlito nga gisulti ni 23 bersikulo 4 ug 5 giingon ang mga katarungan di ay nga iyang mao di ay ang mga pulong iglalantugi sa atong sa iyang gibuhian nga giyon ipahimutan ko sa iyang atubangan ang katarungan ug punon ko ang akong baba sa mga iglalantugi. Busa kana di ang giingon nga mga katarungan giplastar ni Job, mga iglalantugi dayda. Si Job dahil sa iyang pagpangalaga di bitter. Si Job sa iyang pagpangalaga di ay dili siya makatugot nga ang iyahang mga gipakamaayo nga pagpangalagad sa Dios paghilabtan dili niya pasagdan. Naabas Biblia bisan pa ba sa panahon sa mga apostoles na gyud Badrome nga dili gyud pasagdan kun dunay magatamay sa imong gibarugan og imong gituuhan na kana maayo. Palyag pabasa sa Roma 14 bersikulo 16 sa prinsipyo nga gibuhian ni apostol nga si Pablo. Kay atong iplastar ni usa ta karon magtagsa-tagsag panubag sa isyu ni Mitchell Bendilio. Kay para nga dili nato, para nga ato ikapakita sa atong mga listeners nga nagsunod sa atong programa nga ang mga ministro sa PBC Mion ani day makatarunganon nga sila manubag tungod kay doon naman sabdi ay sige panghilabot kanila. Be pala pagbasa. Ingon ni yung nakasulat Brad Bacarayo sa gisitar na nimo nga sitas. Busa ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Ingon niya na Brad Bacarayo ang nakasulat. Busa mauna ang prueba nga sa panahon sa mga apostoles dili ang pasagdan ang mga isyu nga gibuhian silang kaatbang. Ready sila kanunay palyog pagbasa Brad Gisrael sa ikaduha sa unang Pedro 3 bersikulo 15 kay tan-aw nato og unsa dayoy prinsipyo nga gibuhian gihuptan sa mga
apostoles sa atong Ginoong Hesukristo usa ni si Apostol Pedro palihog pod pag andam Brad Warlito sa 4:6 sa 4 palihog pagbasa Brad Jisrael sa 1 Pedro 3:15. Niya sumala sa gisitar mga sitas Brad Makarayo, gingon. Hinunuwa sa sulod sa inyong mga kasing-kasing, katahay ninyo si Kristo ingon nga Ginoo, kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa, nga mangutana sa hinungdan sa paglaom, nga anaa kaninyo hinuon buhatan ninyo kini uban sa kaaghop o kataha. No, busa. Kini nga pahayag ni Pedro giingon kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa. Sa mga pangutana man, sa mga isyu man, nga buhian sa iyang isig katao, nga dili niya kauban sa pagtuo, mao nang giingon nga ready sila kanunay. Wala man nagkabulag ang prinsipyo sa nangalagad sa unang kapanahonan, panahon nga wala pang atong Jesucristo, ready kanunay sila. Panahon pod sa mga apostoles, ready pod kanunay sila. Kung dunay mubuhig pangutana, tubagon. Kung dunay mubuhig isyo, tubagon ang mga isyo. Kung away binugnuay sa katarungan, mahitabo ang natad sa lantoge, mauna nga ready kanunay ang mga apostoles. Sa gikaingon nako Brad Warlito, Colosas 4:6, palihog pagbasa Colosas 4:6 sa ako nang gikaingon kaganiha nga iandam ang Colosas 4:6 kay atong susihon og unsay prinsipyo nga gibuhian ni apostol nga si Pablo. Ingon ni ini Brad Makarayo sa maong pagpahayag sa maong gisitar Kolosas sa iyang kapitulo 4 versikulo 6 ingon ini himuang sa kanunay magmananihon ang inyong sinultian tinimplahan og asin nga tungod ni ana inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Sumala sa pagpahayag Brad Makarayo. Nana, giingon nas pagpahayag nga kinahanglan nga ang inyong sinultian tinimplahag asin. Unya giingon nga aron inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Daghan day sila nga mubuhi og mga pangutana og mubuhi og mga isyo. Diha na nahitabo nga ang mga apostoles sa atong Jesucristo do na gyoy mga atubangon og ilang gisagubang nga mga paglantugi. Kay do na gyoy manghilabot. Ingon ana ra nga sistema. Karon mo na giingon sa Ecclesiastes 1 versikulo 9 nga sa Tyndale translation nga giingon kana sa dabok matod pas pagpahayag diha, history merely repeats itself. Busa ingon niya na ang sistema kung ang mga alagad sa unang panahon usa na si propeta nga si Job, doon na siya mga giplastar nga mga iglalantugi, nagtuon siya kanunay, gipangandaman niya daan ang mga taki kaniya sa iyang gibarugan og mohilabot at tubag na. Tubagon niya. Inang mahitabo mga lantugi. Panahon sa mga apostoles og imo pong hilabtan, ingon ana sistema mahitabo ang lantugi. Ingon ana ra. Pero pangutana, tubagon isip siya nang utana. Pero og mga atake, tubaga ang iyang atake. Munay prinsipyo nga gibuhian sa walang kasulatan. Mao bitaw nga gisulat ka ng Job, nga naa sa Job, nga gisulat 13:18 og 23 bersikulo 4 og 5. Og naas na kasulat sa 1 Pedro 3:15 og Colosas 4:6. Roma 15:4 na adya gisulat para sa kaliwatang umalabot. Mao nang gituga ang balang kasulatan sa ikaduhang Timoteo 3:17 para gamiton kada sa pagtuon. Pero kung ang kasulatan gani og ingon ana nga sistema kung dunay maminaw, munang walihan, munang doktrinahan. Pero kung pananglitan nga ang imong isig ka nagunit sa Biblia, muhilabot payas ni ining gibuhian nga nagtagaw-taw sa iyang programa alas 7, alas 8, munay makadaot. Laro pa istorya. Nano man, kinira. Tanawa ra nga makadaot, kinira. Matod pa na, muundang siya sa pagwali. O dunay nagsimba nga siya ra usa. Sa uban niyang programa, muundang ko sa pagwali. O makabasa mo nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo nagsimba adlaw-adlaw. Muundang kuno siya. Tanawa ha? Kanos ana na gibuhian? Gibuhian niya sa iyang mga programa. Pero tanawa gani sa pagtubag gani namo gikan karon tanaw gani nato og inyong sundan ang alas 7 alas 8 dito kuhaan ninyo tanaw ninyo sudungon ninyo ang iyang paminawan ninyo ang iyang programa magtagaw-taw gyud gyapon na ngano man gitubag na namo ni pila na ka mga higayon gabalik-balikon gyapon unsay giingon niya nga mato pa niya muundang siya tanaw na to ang gibutang sa tema nga panalitag debate kay sampulan na to isampulan to
sampulan na to ang nagsunod sa atong mga programa. Og debate harap-harapan unsay imong dulngan, unsay mahitabo nimo. Mawawan ka lang. Imong gipirmahan nga ikaw muundang sa pagwali kung makabasa ang imong kaatbang nga dunay nagsimba nga siya ra usa o mabasa sa Biblia. Lakpod pa ka istorya ang timang gipirmahan, tali kanimo nga ikaw affirmative side, pamatud-adi mo nga ang mga alagad sa Dios dili pwede nga magsimba nga siya. Pero ang iyang giingon, hilig ko na mo na giingon ako, hilig siya o kanang giingon na kinapayas kay matod pa na niya pagpalit mo ko oras, ohoy pila na ba kato kining kabulan o katuig o pila ka bulan ang pagprogram namo sa DXDR. Dugay namin nagwali sa DXDR, nagpalit na mig oras diya, binailuay na sa rason dito sa Dipolog, kaya among programa hook up pod ngadto sa Dipolog. Kanang among programa sa teleradyo sa RPN mabati nas Dipolog kay hook up na. Tubago na mo ang iyang isyo sa Dipolog, hook up na dito, magprograming alas 12 alauna, mabati po na sa estasyonan sa Dipolog kay parehas ra nag-oras. Siya po mutubag po dito sa Dipolog, hook up pos balingasag, ingon ana nga sistema nga makaingon mga listeners nga no man nga magtagaw-taw mga ministro BCM nga tuar mas bindilyo sa Dipolog unya ni araman sila diri. Oy, ang mga programa karon tungod sa kahitik sa atong panahon karon, ang atong bisag naar ta nagtagaw-taw mabati sa ubang dapit, labi na og i-hook up nimo ang programa dunay istasyonan dito nga kaparehos pod ang imong programa pod nga tuwa dito giduhan nimo, pwede mabati ang imong programa kung asa kan dapita magtagaw-taw. Ingon ana nga sistema. Karon ingon ani sa plastada, pag-abot nagpalit mig oras, unya mohagit pa sa pagpalit mog oras, nagtunubagay na bitaw ta. Unya ang tema kung panalitan debate harap-harapan ug mahumang debate wa na. Dabi ka hilabtunon man gapon ka, balik gapon tas discuss gihapon. Iyon ana nga sistema. Kanang imong giingon nga mato pa nimo na arabay mo ka naglantaw ko sa imong mga debate na. Akong muna giingon nimo kung gigamit nimong prinsipyo ni Manny Pacquiao. Iyon ani nga sistema. Kung gigamit nimong prinsipyo ni Manny Pacquiao nga mato pa nimo, tan-aw na tong katag. Pakiguan ko mo para nga tan-aw na tong katag, makita ang tan-aw na tong katag aron makita ang katag. Hulaman po nako ang prinsipyo nga mga daan ni Pacquiao sa iyang pagka professional nga boxer, sa iyang pagka-champion sa tibuok kalibutan. Ang sistema ni Manny Pacquiao sa wala pay away nga mahitabo, lantaw niya ang tanang mga away sa iyang mahimong ikaharong sa ibabaw sa ring. Mao gyapon kanang mga style nimo gilantaw ko na sa YouTube. Gilantaw ko na tanan nimong gipagdebate kay gitun-an ako usaon taga pagpalukapas katarungan. Una klaro pag istorya. Gitun-an ako unsaon taga pagpalukapas katarungan og harap-harapan og mahitabo man nga itugot nga kitang duha mag-abot ang atong isig kadalan. Kanara. Mao timan mag-abot ang atong isig kadalan. Din kita mag-inukbana sa Biblia. Paningkamuti lang nga di ka malampaso kay ilang purnas ginako ang tanan nimo mga isyo. Yun ana nga sistema. Parehan nag-ingon ka muundang kag makabasa mi nga dunay nagsimba nga siya usara. Dabing makabasa. Yun ani nga sistema. Moingon na dayan ka sa imong pagbabarog sistema. Pamatud-an ako mga kaigalaan nga wala mabdili gyud mabasa sa Biblia. Kung doon na may magsimba, daghan sila. Pero og musimba ka ikaw ra isa, dili gina mabasa sa Biblia. Kay ang pagsimba tinuro sabi man gyud ko, pangutan-on tagyog ka. Gukdon tagyog ka, ako sa magdagandagan ka. Ako sa imong dagandagan, abot kay malukapa ka. Yun na nila, ang sistema. Ang pangutana ko mo, niingon ka man nga matod pa nimo nga kung magsimba ikaw ra isa, dili na mabasa sa Biblia. Kay ang pagsimba dili gyud mahitabo nga wa kay kauban, do na gyud kay kauban sa pagsimba. Dili gyud mabasa sa Biblia nga matod
programa o ang naminaw sa among programa nga nakabati pos imong gitagaw-taw karon sa gikuha namo nga record buisit nga among gipabati karon dinhi sa Power Radio diri sa Villanueva. Ingon ana nga sistema karon kinira kining Hebrewhano na nakarga ni Biblia wala akos mo kag nakarga. Kinsay nagsulti ani? Si Apostol Pablo. Karon ang nagsulat. Karon kay si Pablo may nagsulat sa Hebrewhano pangutana. Igunsa man nimo si Pablo sa pagtuo? Ako sa moingon gyud mo, moingon gyud ka, kauban mis pagtuo. Moingon dayon ko. Unang Korinto 1 bersikulo 11. Ang mga tinun-an ni Kristo usara silag sinutihan og hunahuna og sa buhat 4:12 usara silag 4 bersikulo 32 usara silag pamaagi. Na plastar na ang pangutana. Kung mabasa namo, kung mabasa programa og debate kini debatehan wa na tikalbong ng doktrina ni Mitchell Bendilio. Kung si Mr. Bendilio may paistoryahon, way mabasa. Pero Biblia ang atong gamiton. Kining Biblia nga Biblia sa Kristohanong katilingban, sulat ni Apostol Pablo sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 21 giingon, ug tungod sa pagtuo si Job sa wala pamamatay mipanalangin sa duha ka anak ni Jose. Misimba siya samtang nagkupot sa sungkod. Kung si Mr. Bendilio may paistoryahon, way mabasa sa Biblia. Ingon pa siya nga kung may mabasa, muundang siya sa pagwali. Hantod karon nagpadayon gihapon siya sa pagtagaw-taw ug wala ni undang sa pagwali. Nagpabaga sa naong. Oh, muna na karon kay naaman unya og debate. Unya kinsa may nasipyat karon sa pagbabarog sa tima? Nakapabarog mas Bendilio wala. Gibuhi siyang pamilya. Mauna kay kung pananglitan karon kuan magunsa na lang. Ha? Magunsa na lang. Magunsa na lang. Ha? Mo na nga para permanente ang attorn. Mauna nga magwali gyud ta para ang attorn permanente atong panginabuhi nanara nga sistema noon ana man na nga plastada. Admitado mas Bendilio na. Ha? Namatay mga riko. Ani ang akong pastor, nga moy muganoy nako gituwa nako nga moy muganoy sa ako pagdala sa kaluwasan. Pero ang rason, nagkabikos-bikos, kung saon na lang kaha. Kung membro ani, mubiya. Giingon nga, og si Manny Pacquiao, dili lang kining mga awayan nga ron. Ikaw may una nag-iskot ni Pacquiao, nagtuo kag di ka counter? Mu-counter ko na! Gikuha man imong sample si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao sa iya mga natad sa away sa ibabaw sa ring. Sa dili lang karon mga awaya sa unang panahon nga lukapa ang iyang mga kaaway sa una. Ingon ana gyapon ang mahitabo nimo og imong ipamugos ang imuhang kahibalos Biblia nga naa nagtuo ka nga maluad nimo mga ministros PBCM. Diha taon niya mag-abot ang atong isig kadalan. O kana ikatugot nga naa na magharap-harapan ta. Kanara. Ha? Nagtuo ka. Bisag gamay Mitchell Bendilio kun ikaw na akang nagtuo kag hawd ka sa natad sa debate, ako di gid kumuilang hawd ka. Og nagtuo kang mainlaki ka sa debate, di gid kumuilang mainlaki ka. Muna klaro pagka-istorya. Laktod pagka-istorya, wala pa ko'y gisantos. Wala pa ko'y santuson nga mga debater nga akong gikahadlukan. Ingon ana ra gikahadlukan sa mga ministros sa BCM. Ingon ana ra sa sistema. Bisag dili na lang nako haguon ang akong superior,
akong executive vice president Reverend Charlie Eugenio nga maoy labaw sa mga ministro, bisag dili na ko haguon, kita lang harap-harapan ipaniguro ginako, paningkamuti lang nga ang imong katarungan imo gyud mapatugbabaw, kay paningkamutan ginako nga hagpaon ginako ang imong katarungan nga gibuhian unya kung moabot kanang imong gipangandoy. Iyon ana ra nga sistema. Ako kang prangkahandaan. Kay kung nagsudong kas programa sa mga ministros PBCM, imo magini kakita gani ko sa imo mga programa. Iyon ana nga sistema. Ngano makita man nato, sus ato lang pindot-pindoto na kuan nato, mga nga atong kuan na tingog sa kamatuoran, makita na ang imong programa. DXDR Dipolog, tingog sa kamatuoran, makita na ang imong gitagaw-taw diha. Amo po mga langit ng lamdag sa kinabuhi, makita na, masudong na, tunan na nimo kung saon ko nimo pagpildi sa debate. Nanara, tunay, hagiton ta pa ka. Basta, kay kini, gisampol ako. Muundang kas pagwali, tanawa gani karong, o karosunod Domingo, alas 7 hangtod sa alas 10 balingasag, lantawa gani, paminawa gani nyo, di ba magtagaw-taw gapon, sa gitubag ng isyo. Way mabasa sa Biblia, pero nabasa siya ko. Kinsa pang usa nga nagsimba, sa kuama na kinsa pang usa nga nagsimba siya ra usa Brad Rome kay si Jacob mao man Israel sa 35 di Genesis kay kanang Jacob mao man nga gilisan ang ngalan nga si Israel unya karon si Jacob man to nagsimba siya ra usa ay dari tas bantugan nga kining sa history sa Biblia ang records tibuok kalibutan nga si Haring David tan-aw na to sa Haring David og siya doon na ba siya gibuhat mong pagsimba unya ang iya pagsimba siya ra gyud isa tan-aw na to o wala ba? Kay si Mitchell Bendilio, wa man kuno'y mabasa. Mundang siya dunay mabasa. Alas, atong puston, si Mitchell Bendilio atong rason. Kay ato siyang ipabati, tan-aw na to siyang nagsudong siya. Atong programa, tan-aw na to, og ang iyang rason magsilbi ba? Na, muna giingon niya, nag-ingon siya, niya, baning kamutan ninyo, magkatabla mo na ako. Di, gin mo katabla na ko. Kung tabla man ang atong dauganan, di kakabot sa tabla. Muna klarong pagka-istorya, di gani ka katabla, samot di ka-kapildi na mo, kinilang rasuna, wana o sa, hain mo kuno kita ang makatabla ka ini, ang imong giingon nga mato pa ni mo way mabasa, o nakabasa man lagi mi, o na ikaw nagtuon sa Biblia, ikaw nagamit sa Biblia, kami nagtuon sa Biblia, ikaw nagamit sa Biblia, kami nagamit sa Biblia, parehas na tabla ta, dabi karon kay niingon maka, kining way mabasa, dabi kay nakabasa nami, ang pangutana, kinsa may nasayod, nga naas Biblia wala, di ba ikaw mo'y blanco ka? Kaya kung ikaw, husto pa sa imong paggamit o napagay kasayuran, husto pang kasayuran mo, di pa kaalanganin nga nung moingon magkagway mabasa, nga naaman. Tanawa lagi na kinsa pa sa Biblia, Brad Harume, nga nagsimba siya ra isa. O, din Brad Macarayo. Kinsa na nga nagsimba? Si Jose. Si Jose, si David. Si David, mo kini ang nagsimba. Ato lang pagbabasahon din is nakasulat sa Salmo, Kapitulo 5, versikulo 7 nagingon. Apan may tungod kanako, diya sa kadagayan sa imong mahigugmaong kalulo. Musulod ako sa imong balay sa pagkahadlok kanimo. Magasimba ako sa tubangan sa imong templo nga balaan. Mao kana Brad Macarayo. Ako ang gipasabot dinhi, wala siya nag-ingon nga kami. Brad Macarayo. Busa, naasa nakasulat sa balang kasulatan si David nag-ingon sa pagpahayag nga giingon sa pagpahayag gibasa ni Brad Rumi nga giingon nga apan may tungod kanako diya sa kadagaya sa imong may gugmaong kalulot musulod ako sa imong balay giingon sa pagpahayag o sa pagsimba busa naa diya nga giingon sa pagkahadlok kanimo magsimba ako sa atubangan sa imong templo nga balaan wala igna magsimba kami. Giingon nga musulod ako sa imong balay, magsimba ako sa imong atubangan. Unya ang pangutana karon kay magsimba man, siya raman usa, unya way nabasa. Ang bungangan ni Mitchell Bendilio, way mabasa. Pero sa balaang kasulatan, way nabasa. Naon sa ikaw. Ministro, Brother Jisrael Macarayo, ako'y membro mo undang ko. Ngano man, maayo lang kamo tagaw-taw diha nga way nga naay na ba nga walay mabasa pero naaday mabasa niya karon asa pa sa balaang kasulatan nga mabasa nga nagsimba nga siya isara kay nag-ingon man ka nga wa gyud mabasa nga magsimba ikaw ra isa o dunay magsimba nga usara adi na tinuod palpak na nga doktrina palpak na nga winalihan o kinsa may palpak karon di ba ikaw niya pangutana karon
Mga alagad man to sa daang tugon. Sa unang kapanahonan, sila ni David, sila ni Jacob. Ang pangutana, si Apostol Pablo, ang apostolis atong Ginoong Kristo, wala ba'y mabasa? Basahon nako ning gitawag ang pulong sa Dios. Tan-aw nako iandam pod diya Brad Israel ang pahayag diya sa Biblia, sa pahayag ni apostol nga si Pablo, iandam ang buhing pulong. Tan-aw na to karon ang buhing pulong. Kay pabor naman ni Brother Warlito Chabit, atong ipaandam niya ang pinadayag kapitulo 1 versikulo 11 versikulo 10 kay tan-aw na to og kining wala bagi mabasa. Tan-aw na to. Nana ha. Basahon ako sa Efeso kapitulo 3 versikulo 14-15 kay niingon mas bindilyo. Adili magsilbi nga kining magsimba nga ikaw ray sara mundan kus pagwali og sa debate lagi ni mauni si Pablo kauban mo dili kauban ngano niingon man ka nga maton pa nimo si apostol nga niingon man ka nga kining dili pwede nga magsimba ikaw ray sa way mabasa sa Biblia dabe karon kinsa may naay sulat sa Biblia moingon ko kinsa may naay sulat diya sa Biblia bindilyo kun eksaminon ta ka ikaw og si Pablo. Ako sa maingog ka, ako makarayo wa kay ko sulat dia sa Biblia. Kuna ay sulat dia sa Biblia nga nagsulat dia si Apostol Pablo. Anya karaw kay si Pablo maone. Onya kamo nagaparehos naman Pablo. Ngano nagkabulag malagi na prinsipyo nimo ni Pablo. Kung kauban pa bus pagto. Nya, tan-aw na to. Diris nakasulat sa Efeso 3 versikulo 14-15 sa ang pulong sa Dios gingon. Sa akong pagpamalandong sa plano sa Dios, nagaluhod ako sa pagsimba kaniya. Siya mao ang amahan sa tanan nga niya sa kalibutan bisag diya lang takutob giingon nga sa akong pagpamalandong sa plano sa Dios nagluhod ako sa pagsimba kaniya unya wadi ay nabasa niingon kagamaton pa nimo way mabasa nga nagsimba siya ra usa og naay mabasa muundang ko karon kay si Pablo ang tinuod lang ang magapaundang nimo sa pagwali si Pablo ra moingon na si Pablo naa pa bindilyo undang na sa pagwali wa magakasabot sa akong gisulti. Hebrehanon 11:21 og naa sa Efeso kapitulo 3 bersikulo 14 ug 15 naay gisulti nako nagsimba ako ra isa si Jacob nagsimba siya ra usa unya nga mo ingon man ka nga muundang ka sa pagwali og makabasa nga naay nagsimba siya ra usa undang na kinsa nagpaundang nimo si Pablo ra unang-unang nagpaundang nimo bindilyo ang mo dawat sa imong challenge nga maundang ka pagwali ang Biblia ang imong gigamit. Kay nag-ingon man ka nga matod pa nimo way mabasang kun way mabasa sa Biblia nga nagsimba siya ra usa ang Biblia imong gigamit maura ni supalpal nimo. Tanawa ra lagi na mo lagi ni og harap-harapang debate mo lagi ni pamalandungi bindilyon sa kay may tabo nimo sa katarungan nga imong buhian di man ni kinapayas ngano man una og kinapayas gani wala nagpungasi ang mga isyu og mga sitas nga among gigamit giplastar na mo tanan. Karon sa balaang kasulatan, asa pa sa Biblia, gawas ni Pablo, nagsimba siya ra usa. Kinsa pa'y nagsimba nga siya usara. Kay ningos bindilyo, muundang siya kung makabasa ta nga nagsimba siya ra usa. Tanaw na to, kinsa pa gawas ni Apostol Pablo. Atong basahon Brad Macarayo sa ang buhing pulong sa pinadayag sa iyang kapitulo 1 bersikulo 10. Giingon din sa pagpahayag sa maong nakasulat. Unya ang nagpahayag ana si Apostol Juan Raba, si Juan Raba may nagpahayag ana. Oo, Brad Macarayo. Kay ilang taon gani mo ang giingon gani sa pinadayag 1 bersikulo 10 na ay gibutang sa mga scholar diha nga naa diha ngalan ni Juan. O sige. Ingon ni Brad Macarayo sa maong gisitar. Giingon adlaw kadto nga Domingo. Matod pa ni Juan. Ni Juan. Unya sa di pa ni mabasa nag-ingon ra ba siya? Og makabasa mo. Maundang kos pagwali. Kung makabasa mo nga dunay pagsimba nga gibuhat sa mga apostolis ni Kristo atol Domingo, adlaw Domingo. Kung makabasa mo nga nagsimba ang matinud-an ni Kristo adlaw Domingo, pildi ko og naa da maundang kos pagwali. Asas grabe ginyang challenge. Hagit ginya nga maundang siya sa pagwali kung kining moingon siya nga makabasa ta nga nagsimba nga mga tinud-an adlaw Domingo. Ikaduhang hagit niya ningon pa gyud siya
nga matod pa niya muundan ko sa pagwali og dunay mabasa nga nagsimba siya ra usa. Tan-aw na to, di ba kana rang duha niya ka mga challenge, kana ra nga sitas lampaso na siya da supalpal na. Dire Brad Macarayo, adlaw kadto nga Domingo ug diha ako sa pagsimba. Sa dihan kalit lamang nabati ako og usa ka makusog nga tingog. Sa akong likod usa ka tingog nga dahunog sa trumpeta nga mipabuhot. Nga nagkanayon ako mao ang alpa ug Mo bisa diha lata kutob. Giingon sa pagpahayag nga giingon nga diha adlaw katong Domingo diha ako sa pagsimba. Busa naa day sa nakasulat unya kay nabasa man. Adlaw katong Domingo diha ako sa pagsimba. Waig na diha kami sa pagsimba unya dili siya ra isa nagsimba. Tanawara, duha ka tawo gikuha na kong sampol sa daang tugon nga nagsimba siya ra isa. Duha ka tawo gikuha na ko nagsimba siya ra pod isa. Si Pablo, si Juan. Tanawara. Pero sa sinultihan nga siya ra usa, naara na ang termino magigamit guni Bindilyo na niguro magway mabasa. no good Oo. Macarayo. Oh, Maniguro na iya. di unta siya maniguro. Kay doon ay pagsimba nga naagin kauban. Pero kung panalitan karon nga gamiton termino nagsimba nga siya ra isa, pareha dayang maingon day ko. Maingon day ang nagsimba ko niadtong adlaw. Una waday ko kaubas pagsimba. Naa, una ang gigamit lang ning pangutana, nasipyat ka lang. Muna ang giingon bantay lagi sa Sirak, kapitulo 28, 25, 26, pagbantay sa imong rason aron di ka mauwawan. Inana ra nga sistema, unta mo ingon ka nga dunay pagsimba nga kining naagi sa mga kauban, pero dunay terminong gamiton nga siya ra isa. Ana ra. Dili kay moigo kag wa kay mabasa. Na niingon pagid siya, niya pagid siya gisulti. Mato pa niya, way mabasa, moundang gyapon kus pagwali. Kung makabasa mo nga ang mga tinun-an ni Kristo nagsimba adlaw-adlaw, na anasab ang iya na pon nga bunganga na pos baba nga wa kunoy mabasa nga giingon nga nagsimba adlaw-adlaw. Baliw ko na pagbasa Brad Jezreel. Niingon siya, muundang ko na sa pagwali. Kung ang sa uban niya kuan naaman dire pabati na to, kuan niya karon sunod nga Domingo pabati na to ang iya kuan. Matod pa niya nga muundang sa pagwali og makabasa ta nga ang matinuan ni Kristo adlaw-adlaw nagsimba. Bitan ato paliw pagbasa sa ang buhing pulong sa nakasulat sa Buhat 2:46 tan-aw na to wa bagi mabasa. Niya sumala sa gisyatar mga sitas gingon. Nagsimba sila sa adlaw-adlaw didto sa templo, nagtigom usab sila kanunay diha sa panimalay sa mga kaigsuonan aron magpikas-pikasapan. Nag-inambitay sila sa ilang mga kalanon uban sa dagkong kalipay o kasing-kasing sa pagpasalamat. Oh, na unsa nabasa mo? Ningos Bindilyo muundang kuno Brad Israel ug matod pa na niya ug makabasa ta nga adlaw-adlaw nagsimba. Unsa man? Unsa nabasa mo? Nagsimba sila adlaw-adlaw. Oh. Na tanawa, nagsimba sila adlaw-adlaw. Pangutana, muundang ka man kas pagwalig makabasa mi nga og naadya nga kung makabasa mi nga nagsimba adlaw-adlaw ang mga tinun-an ni Kristo, muundang kas pagwali. Anya, muundang ka na karon sunod Domingo. Akos magtagaw-taw ka. Na tanawa lagi mo nang giingon. Nagtagaw-taw to nagwali pero was buot. Kay ko naa pas buot. Dili ka magpatakag buhi sa imong baba nga matod pa nimo nang hagit kag debate. Unya paghagit pag debate ang imo panggiingon moundang pagyud kag wali ug makabasa mi nga nagsimba siya ra isa. Unya Wala mo kay siya kahibalo Brad Macarayo kay wa man siya kabasa ning gi basa. sulat sa ang pulong sa Dios nga ang mga tinun-an ni Ginoong Jesucristo nagsimba adlaw-adlaw. Oh, sa ang buhing pulong. Oh. Mao na mo nang giingon nato nga pagdugang pagtuon. Usa ka muharong sa mga ministros PBCM nga harap-harapan mangandoy ka. Kung pangandoyon minimo nga makigdebate ka, among giyon ang pagpraktisa. Pagpraktisa kay sa among nakita kuwang pa. Kuwang pa ang imong katakos sa pagpakigharong kanamo kay daghan pang mga buslot nga nakita namo sa imong rason. Oh. Tuon kay kulang pa dai kay balo Bindilyo kung ikumpara si Mga kaygalaan og mga kaigsunan, among gipanghinaot nga inyong hatagag pasensya ang among mga gibuhi ang mga rason tungod kay dili man to namo mabuhi ang rason og wala pa unta mabuhi pug isyu si Mitchell Bindilyo. Kung kanus-ad mabuhi si Mitchell Bindilyo og mga isyu, diha pon magsugod ang among mga tubag. Kung kanus apod sila siya nga dili magbuhig isyu, wala po'y tubag nga among pagabuhat.